Tanan ako sa silingan namo nga gitngit man wala may naglili. Wala Okay. naka-video. Wala man. Gihubo na ko. Speaking of ideas, Doc, no? Kato nasulti ni mo, naapod ba yung mga instances nga funny moments nga nagamit ni mo yung dad skills in times of person towards imuhang koan, sa mga anak, ayun anak gani nga imuha pong natahi sa imuhang mga skits. Actually, naami latest na itabo pero amo pag yun ako na rog i-post ba namo to kay na pagsulod na mo pag-adto na mo sa balay, ang susi nako nasulod sa balay, ang susi ni Mrs. napod sulod sa balay. So, di na mo mabrihan ang balay. So kahingan namo ablihan mi ko at ako daw suwayan ang taas. So di naman mi taas nga kanang ladder ba nga maana-ana. Di dito sa terrace ni Agi. Kapag ana nako kay nagpantalon man ko kupan. Nakatindog na ko sa tumoy gid sa ladder nga letter ana gani. Nana ko sa taas. So mas dangerous nga munaog ko pabalik. Nya di man ako matikang ako ang di akong mga anak nang gigunitan na ang ladder. Tanan ako sa silingan namo nga gitngit man wala may naglili. Okay. Wala naka-video. Wala man. Gihubo na ko. So, akong anak sige katawa sige video nito. Nag-brief na like ko bahala kaniya kay alangan di man imo stress kay nakamaong man. Nya mas dangerous man munaog pa ko. Alangan min ko kuhay kog shorts nga sarado man ang balay. Ingko. May gani kay gabi, Doc. Gabi gani, pero tanaw po ko silingan kay Naniid sa. niid sa ko. Di na stress gyud maayo pero tig katawa nila oy. Para lang dyan makasulod, no? Para ra gyud masulod. Wa may lain nga ako ang daddy man di mo sulbad ana. So grabe. Natoy video dito ko. Sige, hulat paabuto na mo na nga kuan, Doc. Nakalingaw po. Sige, katawa ang duha ka. Ang tulod jud nang nagakuan. Sige katawa yan. Si Mrs. sige katawa nga Pero ako grabe ko kaseryoso kay... Stressful na good kaayo. Kay kung katawa kong apil, mawa akong energy niya. Ang akong lawas, ako buya kargahon kay para maana ko dito. Katawaanan, ay. Para lang jud nga makasulod lang yun mo, Dog. Do everything. Pero imuhang na-turn yun ang stressful moment into a fun moment, Yes, Dog. no, as much as I can, ana gyud ang ato ang kanang we want to turn things to be a funny moment. Nga dili ang gud nato ang mga butang-butang, no. And sometimes kung tanan may stress, ako na mo stress pod. Even the pandemic, igo man ang mga doctors, igo man me, even financially igo man me. So very stressful gyud, very stressful. Halos wala gid pasyente uli magpa-check up, nanago gud ang tanan almost 2 years. So pero the point nga kung mapansin ninyo daghan kog funny skits ato nang gawas, funny quotes, funny ana. Sometimes ako pud to It's my way of release for this stressful moment na maghimo na lang ko mga pakatawa. So usahay kung kanus ako stress, daghan na noon kong katawa nga mahimo. Yes. So, kung ana, hindi talaga ito katawa. Hindi sa focus, ana. Kaya ang Ginoo may bahala, ana. So, kaya nga lang atong i-survive ang day, and include that with humor. Include with humor. Natakdan gani or namana sa imong mga anak pod ang imong mga humor. Pero curious pod ko, Doc, napod ba kay mga dad fail moments? Aside sa, consider ba to nimo dad fail moment to? Success to success to siya, Doc, kaya nakasulod. Pero na may mga dad fail moments nga, ginakatawa na lang gyapon nimo, makinumdum ka karon, makatawa lang gyapon ka. Well, in a sense, kung dad fail, daghan magitag ka ng mistakes as a dad, no? Especially ka ng mga wa nimo na sabtandayon ang imuhang mga teenagers because the most difficult in the growing part, in the most challenging part are teenagers gyud, no? And especially kung naapa ka sa tuluman akong anak, so nagahawd-hawd na ko sa second, sa third, no? So sa first naka sa challenging point, usahay malibog ka sa iyang karakter. Karon nimo masabtan nga ang isa ka teenager di ay they go through a lot of emotional changes. So,
you have just to carry them through, understand them through. That's nga itong akong word na understand. Imo gyud silang idalon ana nga sa balay gyud sila pinaka-accepted gyud. So yes, when I say nga natay mga mistakes, natay mga mali na ingon, no, but then again mga matagpasaylo. So karon ako ang first, wow, ano kaayo siya. She's very vibrant, she's very ano na gyud kanang outspoken na gyud kanang wala siya insecurity sa iyang sarili kay na outgrow na gid niya ng mga teenage years niya mo change naman di ay ning mga ginaagian nila. Face lang gyud Face lang dito siya. So karon yeah, things are ano mas easier to understand na even kanang na pag ko'y teenager nga growing pa, kung lucky, siyempre you have to understand him pero mas ano na mong understanding ron mas wide na. Kay mas open na pod mo. Mas open na. Actually, maana na ako ang mga maana ko kay Mrs. nga. Sus, mauning mga time no nga kung sa uban pa ni na gikasab-anan ni morning makita ron sa mga video nga nag-away na ang mga ano. Katong gi-share pod sa di ba daghang kang makita nga magkagubot pero actually wala lang gyud nimo na gets ang teenager lang. So I hope I could share that point gyud ba nga moagi naman ang teenager. So kay nganlan anak ko igagaw nga unsay sikreto pagpadako og teenager kay ihadang anak ano na pod kanang di na managad ana anak ko kanang ang i-pray nimo actually ang imong sarili nga mo taas pa imong pasensya. No, because kung mubo kag pasensya mahukman nimo then diha na noon magka anuhan. Mag-clash mo. But kung itaas mong pasensya, then on the right time, makorek magidi mo siya. No, pero ang every correction is on the timing. Dili ingon nga sabayan gyud nimo nga because teenagers are emotional. So kung igunin mo sila emotions, they will feel nga dili sila accepted. No, di sila gidawat. So there are times nga sabton lang nimo, then there are times na nang ready gid siya pod nga makorek, then you correct. Nice. Ay, kabalo ka, Doc, I'm also learning karon sa imong mga ginasulti. Although, wala pa ko'y teenager, but padya, magyutanan pa dulo ang mga bata. Ano? So, murag, sige, time will come. Yes, and I would like to include this nga. Ang parenting, kanigin ako itulo, it's about preparing the teenage years of your child. Yes. So, meaning from day zero, you build relationship. Because rules without relationship equals rebellion. So kung wala ka nakabuild og relationship from months age to years age, pag teenager, mananghid na sila nga, lakaw ko, may kag-ayaw, maingon siya sa young mind, although di siya maingon, you were never there when I was young. When I needed you, wala ka. Karon gusto lang ko malipay, di ko nimo padtuon. But if you have a good relationship with your son, your daughter, kung may kag-ayaw lag adto na, makasabot siya because sa iyang mind, iyang memories, you were always there. You were the clown for her, for him. Kamo ang naghatag kalipay sa iya. So katong teenager nga gusto na siya magpaulitaw pa dalaga-dalaga pero may kag-ayaw lang na kay medyo dili gwapo na nga lugar. Makasabot siya. Kasabot siya kay naman mo yung relationship before you implement the rules. So, but relationship is years. So, that's why pagka nagminyo na mo, na ano mo yung anak, I am giving time for my child because one day, mahimo ning teenager. Ana, gid ang preparation for a good parenting during teenage. Dili na nimo, kaya kanang buhaton na lang na nimo kay teenager na. Pero during the years before, wala kay pundasyon. So, gyud that's naiginakuan karon ng mga millennial parents do gentle parenting kana segue lang nako unsay imong kuan ana comment. I agree with gentle parenting. Number one, dili ko ga-agree nga bunalan ang bata. Although kung magdisiplina mi sa una kanang i-face the wall. Face the wall. No? And then pwede pod ka reward system in a sense na instead na pasakitan nimo siya kung di ka magbago di gyud nato to paliton. So meaning that's a reward. Na kung nagbago na siya diha na nato na paliton. So naay benefit di ay. Kung mag wild sa diha kay gusto niya tong butanga, di gyud na. Pag wild na gyud diha. Yes.
So it's more on dili niya mag-get ang iyang gusto sa wrong way pero ang buhaton niya ang tama dito pa niya makuha. So ang gentle parenting mo balik gyapon ko dito nga na nahimo ba nimong place na happy home. Yeah. One time Francisco naka-attend po I love attending seminars po. So one time si Francisco ningon siya ang akong anak niya nga marag 27 years old ata to, naara gyapon sa balay, walay boyfriend. So hindi ka pa ba mag-boyfriend ni ana siya? Ayaw ko dad, ayaw ko umalis sa bahay namin, bahay natin. Dito lang ako forever ni ana siya. Ana siya because we made our place a happy home. Wow. Meaning dito sila comfortable, happy sila sa balay. Napuno ang love tank. Halos di na lang sila gusto mo hawa sa ilahang balay. So that's why I said to the Lord nga, mao na akong gusto. Yeah. I want that to happen to my kids. So, and you can only do that by gentle parenting. Accept them, love them, until diha ang correction gihapon. Pero kanang ingon nga kanang agion nimo kasuko, mahadlok na sa imo ha. So disiplinado ang dating. Yeah. Pero in their minds, pag mudako ra ko gamay mohawa na jud ko aning balaya. Pero disiplinado ang dating. No, but actually feeling niya dili ko accepted dire. Oo. Dili ko accepted dire. Accepted to sa akong barkada. Yeah, that's scary, Doc. So gentle is you allow them to, to be comfortable. And that's very important. And it's nice to hear, Doc, no, nga king ana imong parenting kuan mo parenting skills nimo imuhang ka ng the way how you grow up. I mean, you raise your children, makita na mo within you. Pero medyo nagseryoso nakta karon, Doc, kinahanglan na natog kape. Okay. We have here coffee from Hidden Coffee. Ayan, paborito daw ni Doc ang Nutty Latte. Nutty Latte. From Hidden Coffee. Ayan, there you go. Hapit ko dito mo adto gani ha. Wow. Di ba? Ganahan di ay kadya, Doc, Oo. sa Hidden Coffee, Doc. This Oo. one also is the Milo Espresso po ni Doc. Wow. Mupod ni ang kanang murag signature nga coffee sa Hidden Coffee. Ah, okay. Lami pod siya. Pwede pod ko sa mga kids ka nang pag muadto sila dito, Milo lang ilang inumon, ana gani, Doc. So, Kana siya Milo na pud na siya. naa siya caffeine, so naa siya espresso, one shot of Napay cover ni. napad ay cover ako pod. Oh. Mao di way mo gawas. Ikaw may nasugdan, Doc, og Palihog kuan. na lang. Ayan, sige. Mo drama ta kog pa. Mo drama ta kog pahigop-higop ba. Hala ka, RJ. Is naka-camera way tani pahigop-higop daw tag na ini. Ngingot ko lamia oy. Hangin na ito ba. Ida tani tinuod na gini. Kungan, abi na kong design po dire, no? Pero kani, Doc, we are down to our last question. Lami, Doc? Lami. We're now down to our last question, Doc. Kung naakay advice sa mga new parents, pero dili siguro seryoso, Doc. Iagi na to siya og kanang dad joke. Okay. Na ay new parent dire nagising na dayon, Doc. Kung sa imong matambag. Listen man himong joke koy kung parent. No, pressure pang Miss Universe. Oo nga ano. Siyempre pagka ng parenting nagid ko sa seryoso nga Oo. Ito makita gyud nako sa imo, Doc, pag moingon og kana about your kids gyud, how you raise them, seryoso gyud. Mahugid siya seryoso gyud kay ano man principles man siya. Ano? So actually it's hard to make things nga ano gyud kung parenting gyud. It's really good it's a very serious thing. Pero humor should always be there. Yeah. You should be a funny kay katong ako ang gihimo sa ko ang mga anak. Nako na magpi-picture ato. Gihimo ko nilang kanang kabayo-kabayo, no? Sakay-sakay sa likod. And I think they were 3 years old and 6 years old ato na sila kung likod duhang babae na ako at that time. So I can still remember sa akong thought good at that time nga I'm doing this because maabot ang panahon mahimo rin silang teenagers. No, mo na ko ang nasa kong mind gihapon. Because I'm building that relationship. Nga even though at that time nga murag siyempre lingaw ra gud mo computer lang at that time. Pero
kaning mga inganang idarag yun, ikaw mo gid ang ilahag yung happiness. Yes. Ikaw gid ang apple of their eye. Pag sulod nimo sa balay, ikaw gid ilang kalipay gyud. Pero mabot ang time pagka teenager, dili na ingana. Pero dapat before mag-change silang mindset kay teenagers naman sila. No, sa una baby pa sila, pag abot nimo managan. Pag teenager mo ana raman, oh, yeah, bless ana. Pero lahi ra gitong bata pa sila. Baby pa, So meaning during those kaning nga time nga ana Formative sila. years, Nga ikaw gid ang the best in their eyes gyud. Imo gyud na siyang i-cherish gyud. Then himo siyang happy gyud, like kung pwede mo mga ligo mog dagat time to time, na gyud mi schedule, mananaw mog sine time to time para ma-excite gyud sila ba nga ilang yung pananaw sa imuha is lingaw jud ka unya ginaplano gyud na nimo ang mga activities nga ma-feel nila nga kani nga planned activity para ni sa mo ana mga bata ba nga this plan is for us. Dili ni nga planning ni para kay mommy and daddy ni sabay rami. Dili. Ma-feel gid nila nga kani para ni sa para malingaw pod mi. They have to feel that. Kay mabot gid ang time nga mo change mo gina. So pag mo change na, at least you are already prepared. Prepared na. Kay na ano na nimo. Pero bahin aning joke, murag di pa ko kahuna-huna. Lisod pa anang Pero mag-gets na ko imong point, Doc, no, nga katuingon nimo nga dili jud nimo mabutang og kanang joke ang parenting kay you want them jud to raise them well. Tarong, ayan. No, okay. Important man jud kaayo ang foundation gyud. So but being the clown of the family is very important yun. The more jud ka i-love sa imong mga anak-anak. Bahalag kapoy kayo ang tibuok adlaw. Ganahan kay ni sila anak nimo. I think that's the secret yun of being a murag perfect dad. Yun. Oo, Balance noon. ba, no? Balance. Walay perfect hinoon. Magsipiat man tagamay. But and kanang yung imuhag yung ipakita nga love yun nimo imuhang ilhang mama. That's the most important thing, di ba? Pinaka-important. Totoo na to saying the best way to show that you love your kids is to love their mom, di ba? So kana should not be an issue for them. It's really confusing pag kanang ana nga issue. And that's a trauma yun na sa bata. Yes. Pag ma-feel nila nga issue, laban nagnakailain, or labaw nagperminti mo mag-away, perminti mo na gina-insulto ang mama, that's traumatic for the kids. And they don't deserve that trauma. No? Wa nimo sila gianak diha kay para magka-trauma sila sa imong batasan. Ito. They have that right nga to have a happy childhood. So ayaw ninyo na perminti buhaton. I-avoid ninyo na and make God the center of the relationship. I always say nga God should be the unseen leader, not the unseen guest. Kay kung unseen guest lang, brag ang Ginoo nara din naglingkod sa daplin. Kung leader siya, when God speaks, you listen. So kung mag-away mo sa imong misis, mag-away mo sa imong bana, mingon ba ang Ginoo in your ear, you know this. Mingon ang Ginoo, ayaw na ingna. Ayaw na ingna. Kay nana kay gusto ingnon ba nga pildi na gini ako misis ba kung ako ni ingnon pildi gini hilak gini ron. Nga mingon man Ginoo, don't say that. Ikaw rin kadungog ana. Pero unseen leader man ang Ginoo sa balay. So I will be silent. Instead mo ingon. Then ma-feel po na sa kumisis. Then mo silent na lang po siya. So instead mag-away minduha, namingaw na. Because na may leaders to nga. Then later on, we patch things up. So meaning, dili lang kay kamo lang ng minyo na Ginoo inside the house as well. Murag ang Ginoo ang mediator. Siya ang and siya ang boss sa balay. And God will appreciate that sa relationship. I-bless na niya og mga wisdom, ideas. Because kung nakadungog ka sa iyahang small voice with regards to the conscience, with regards to the forgiving each other, tagaan po kanyang voice diha nga, tagaan kanyang mga wisdom nga mo pop in sa imong brain. Nga kani imong buhaton. Because sana man ka makadungog sa iyaha. So if you practice that,
it will be productive po in other ways as well. Ayan. Ana, Thank seryoso you na gid noon tani. Seryoso na yun kayo si Doc. Sa- Diba? Kana ang wala kayo nakitaan po sa mga kuan, sa mga ginikanan nga followers ni Doc sa imong page. Dagan kayong salamat, Doc. Of course, magpa-thank you po ko kang Arnel Action for our hair and makeup. Ay, Arnel And Action. of course, sa H&B Rentals para sa ato ang venue karon, Doc. And naa pa pud mi ihatag sa imuha, Doc. Pero lami gid ang kape. So, try to open. May sapatos. Wala. How I wish, Doc, no? Or there sapatos. Uy! Wow! Yes, so this one is from kagwapo. Clay House Davao. Wow! Kinsa na, Doc? Nakuha ba, Doc? Wow! Uy! That's a gift from Clay House Davao, Doc. Ana gid sila. Sundugon jud daw nila ang imuhang ikaw. Nag-send lang kong picture, Doc. Murag na pressure sila, hala. Si Doc Mata di ay. So kani, ayan, kuha ba, Doc? Signature Wow. pose. Sige daw, Wow, Doc, gunita kayo. na ako, Doc. Tapos oh. Oh, di ba? Marites kayo! Marites kay. Ayan, tama ba po ang spelling? Ayan. Yes! There you thank go. you to, Clay House Davao. Clay House Davao, thank you so much. Grabe ang detail. Mura naging si Richard Yap diri banda nga pagkakuha. Pero thank you good, no? Gwapo jud kaayo. As sila located kung ano? Naa sila yung Facebook page, Facebook Doc, page. para sa mga gusto pod magpa... This one is a caricature doll. Okay. Naapod sila chibi doll, palm size pod ang ilahang ginabutang. But this one is their parang ano nila, bestseller, Wow. top of the line na product nila. This is made of clay. Wow. Yes, grabe na art Doc, no? Kanang hawd kayo mga tao. So once again, that's Clay House Davao. They are on Facebook. So thank you so much, Clay House Clay Davao. House Davao, thank you. And thank you also, Doc, sa imuhang time. Daghan kayo course. mig natunan, katawa, and wala ko nag-expect ngayong ato juday ka as a parent, Doc. No, Thank no, you, sir. no doubt nga nung mga buutan imuhang Ay, mga thank anak God, yun. thank God. And ikaw gyud ang imahimong idol na mo ani labi na sa kong bana nga nagtan-o ka. Ay, thank you, thank you. Naabot siya dalaga puhon. Wala ka. bitaw, Diyos ko mahadlok man sa taani. How old na? 6 years old pa siya karon, Doc. But paspas ang panahon. Yeah. Murag bag-o ra magay ko na nga na karon na Paspas. 6 years old na siya. Paspas jud kaayo. Yes, very. Ana ra nagkalit. Oo. But at least kung nakapundasyon ka, mas happy ang inyong relationship. Yes. We will be learning a lot from you, Doc. We are learning Ay, a lot thank you, from you. thank Thank you. you so Thank much, you, Doc, thank you. for your time. Thank you. Padayon sa pagka-Doc Martin. Kaya nga, namarites Sa na gyud. pag-spread of good vibes online. Yes, Once again, salamat. Dr. Richard Mata. Thank you. Salamat.